sa ako ang almost 2 years sa pagbunyag. Sukad na himo kong diakono karon pare, almost 2 years sa akong pagbunyag, adunay nindot ko nga napansin. Gusto na ko i-share sa inyo kay usahay lang mo maka-attend og bunyag. Kining mga bata nga nabunyagan, aduna sila'y lain-lain nga mga personality. No? Na ako'y nabunyagan nga bata nga layo pa lang ko, mubalik na sa iyahang inahan, mugakos no, murag na ay kahadlok. Naapoy ubang bata, layo pa lang ko, magsige nagtutok. Di gyud mawala ang iyang tanaw, tutok lang yun siya. Pagduol, tanawon po kaniya, kanang ay to ay gyud mo. Naapoy ubang bata nga kanang amuan ng dihugan, waklihon ka, mangwakli, bata pa lang, mangwakli na. Naapoy uban, curious kayo, muhikap sa stola. Muhikap. Matingala gud ka, matingala ka usahay. Lain-lain ang mga personalidad sa mga bata. Gani sa ato apod. Pero kining akong napansin sa akong pagpamunyag, usahay makaingon ko, usahay lang, ko, basig magpari ni imong anak, labi na tong nihikap sa akong stola. Curious kaysa sa stola. Makaingon taog, naatay murag maka-prophesy ta. Makita pa lang nato ang bata o sa iyaha pa lang nilihukan, naatay maingon kung unsa ang iyang kaugmaon. Sa ako ang tanaw tungod sa kadaghan nga ako ang nabunyagan, no? Nindot balikan ang atong mga pagbasa, hilabi na sa ato ang ebanghelyo. Nag-ingon sa ato ang tradisyon nga kini si Simeon, 270 years old. 270. Unya, ang iyahang gibuhat lang sa iyang kinabuhi, ang nagpaabot lang siya sa manluluwas. Wala siya ilaing gibuhat, kundi magampo, musulod sa templo, ug magpaabot. Siguro sa iyang pagpuyo sa templo, adlaw-adlaw niya mabati ang pulong sa Ginoo. Adlaw-adlaw niya masinati ang kamaayo sa Ginoo. Maunang sa pag-abot sa Ginoo, hilabi na sa batang Jesus, adunay kahayag nga nakita niya sa bata. Pero gani si Simeon, murag buta daw ni siya, murag labo ang mata. Pero tungod kay he attuned himself to God. In a way, he was graced with that sight. Nagrasihan siya sa mata sa pagtuo. Nindot kung atong pamalandungan pud sa ato ang kinabuhi. Siguro ang imbitasyon kanato sama ni Simeon, maupod ang paghatag sa ato ang kaugalingon. Hilabi na nganha sa adlaw-adlaw sa pagtan-aw sa kaayo sa Ginoo. Sa atong unang pagbasa gipahinumduman kita, kung muingon kita nga nagtuo ko sa Ginoo, apan dili kini makita sa atong kinabuhi, dili mabati sa ato ang pulong, ug dili mahimamat sa ato ang mga lihok, kulang ang atong pagtuo. Gani miingon sa unang pagbasa, bakakon ka, atikon ka,